Ang Ginoo manaa ninyo. Maagdaa usab kag linggo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita Manila ang mga milagros sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa kabungtod ug milingkod didto uban ang iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao ang nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Ug si Filipe mitubag, bisag mupalit kitagpan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang sa niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni atong dapita, busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaganon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nagabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gipusan nila ang tanan o ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 katbukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kwaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikunin ka, O Kristo. Mga igsoon, tuguti ako sa pagsugod sa atong pagpamalandong pinaagi sa usa ka quotation na akong nabasahan. Ug ang panultihon na nag-ingon, if you have to choose between being kind and being right, choose being kind, and you will always be right. Mga igsoon, sa atong pagbasa karon, usa sa ato ang pamalandungan, mauman kung giunsa pag-igo ang 5 kapan ug ang 2 ka isda sa 5,000 nga tao. Yes, muingon kita na milagro kadto. But let us remember na ang milagro sa Dios, no, mag-flow ka na diha sa natural na pamaagi, no? Natural na pamaagi. Ug aduna gyoy nagsugod ni ato nag-spark sa milagro. Ug usab sa atong pamalungdungan karon kung giunsa sa mga apostoles unsay gibuhat nila aron mapadayon ag pagsanyaw sa maayong balita ngadto sa kadaghanan ug sa tibuok kalibutan despite na adunay hulga sa ilang kinabuhi. Ang tubag mao gayod na wala sila'y kahadlok sa pagpag-ambit
sa pagpaambit kung unsay anaa sila. Ang milagro wala lamang dito sa pagdaghan sa pan ug isda, kundi anaa diha sa pagpaambit kung unsay anaa sila. Sa case diha sa ato ang ebanghelyo karon, adunay bata na nagpaambit sa pan ug isda. Ug gani diha sa ato ang unang pagbasa, kita gipahinumduman na kung kini para sa Dios, dili ni mapapas. Si Gamaliel miingon, kung kining ilang laraw ug buwat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kung iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mga igsuon, ang unang mga sumusunod sa atong Ginoo adunay kasing-kasing ngadto ug alang sa uban. Ang ilang gipaambit ug gipanghatag nahimong igo na sila makapadayon diha sa ilang pagpanaw, diha sa ilang journey sa pagpadayon sa pagpadayag sa gugma ug kaluoy sa Dios. Kini mga igsuon nakahulugan lamang na ang nabanhawng Jesus nagpasabot na sa iyang pagsaka sa langit siya nagpabilin sa hilayo. Kundili ang nabanhawng Jesus nagpabilin ang iyang presensya nganhi kanato. Diha sa atong paghiusa nining Santos nga Eucharistia, dinhi sa atong pagdaawat sa lawas ug dugo ni Kristo, dinhi sa atong pagpaminaw karon sa pulong sa Dios, ug diha sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing anaa ang presensya sa Dios. Mao bitaw kung gusto mo og milagro, no? Everyday miracles sa atong kinabuhi. Simple naman kaayo. Dili naman necessary na muadto pagayod kita kung naymuhilak na Santo Niño or musayaw na Santo Niño, mudagan dayon ta didto, magpusisok dayon ta didto. Kay magtuo-tuo kita. Nasayod ba kita na everyday makahimo kitag milagro? Pasaylua gani ang atong kaaway. Ayaw gani paningil sa ingna gani ang nangutang sa inyo na ang imong utang na 5 na katuig na impas na, gipasaylo na kanako. Dako naman kay ng milagro, di ba? Mga igsuon, in simple saying sorry is already a miracle. Ayaw na paghulat na magtinga ang usa ka tawo aya nimo siya pasayloon o ayha pa ka mangayo og pasaylo. Ang anindot na milagro na anaa kanato ang atong paghigugma ug pagpasaylo ngadto sa uban. Magsugod diha kanato. Mao bitaw mga igsuon, kita gihagit na diha sa atong kinabuhi dili unta kita mahadlok sa pagpaambit sa pulong sa paglaom, pagpaambit sa atong mga pag-ampo ug pagpaambit sa atong pagsugilon sa atong kung unsa ang gibuhat sa Dios diha sa atong kinabuhi. Diha bitaw sa buhat sa mga apostoles, wala man sila nagulat na mahingpit ang ilang pagkahibalo. Kundi nagpadayon sila kung unsa ang ilang nasinati diha sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ilang gisaysay kung unsa ang ilang nasinati diha sa Ginoo. Busa diha usab sa ato mga igsuon, dili unta nato ikalimtan ang pagsaysay sa atong nadawat na kaluoy o pagigugma gikan sa Dios. Busa ayaw kahadlok, ayaw tuguti nga ang kahadlok o ang imong pagduha-duha mo'y magpugong nimo diha sa pagpaambit. Kay numduman nato
sa ako nang giingon na sa matag adlaw makahimo kitag milagro. Kay pagkahinumduman nato na ang Dios anaa uban kanato. Siya ang Emmanuel. Mao bitaw na usa sa dakong mensahe sa Pasko sa pagkabanhaw nining Easter season mauman ang pagpahinumdom na ang Dios kanunay uban kanato. Na siya naghatag og paglaom kanato. Busa dako kaayong hagit kanato mga igsuon na ang buhat sa Dios, ang kamot sa Dios, ang kabubuton sa Dios mapadayag diha sa atong kinabuhi. Busa bitaw ang atong Ginoo wala man, ang atong Dios wala man nag-expect nato na maghimo kitag dagko kaayong mga butang, na natay dagko kaayong accomplishment. Kita iya lang gihangyo na magbuhat kita kung unsay maayo. Sa ako pabitaw giingon sa unang part sa atong pagpamalandong, choose to be kind. Be kind to others. Kay diha sa simple act of kindness, ato nang mapadayag ang paglaom na dala sa nabanhawng Jesus. Amen.